Okay, karon atong hisgutan ang usa ka talagsaon kaayo nga grupo, ang mga Valdenses. Usa ni sila ka grupo nga sa tinuod lang may sugon kaayo nga mibarog para sa ilang pagtuo sa panahon gyud sa grabeng kangitingit. Sige, i-imagine ninyo to, ang panahon sa gitawag nga Dark Ages. Grabe kang ngitngit sa espirituwanon nga paagi. Ug ni atong panahon na, usa ra jud kagahom ang naghari nga walay makatupong, ang papado. Kung unsa ilang isulti, maoy balaod, period. Pero, di ba, bisan unsa pa kangit-ngit, naagyod na'y gamayng kahayag nga magpabilin. Murag usa ka gamay nga kandila. Gisuwayan nilag palong pero sige lang gihapon og siga. Naghuwat lang sa saktong hingayon para mudako. So kinsa man dayon ning mga keepers of the light. Og nganong manjud nga ang pinakagamhanan nga gahom sa kalibutan, determinato kaayo nga papason sila. Tara atong susihon ng ilang dili katuuhan nga storya. Okay, para masabtan jud nato ilang kaisog, kinahanglan una nato tan-awon ang kalibutan nga ilang gipuyan. Usa ka kalibutan nga hingpit nga gimanduan sa simbahan sa Roma. So sa dihang nakuha na sa papado ang tanang gahom, wala jud sila'y duha-duha. Gigamit nila ilang kusog. Simple ra ang mando. Musunod ka o mawala ka. Ug mao to, usa-usa ang mga simbahan na pugsunjod nga mutuman. Pero taliwala aning tanan na ay usa ka grupo na wala gud mayugbo. Dito sa kalisod sa kabukiran, dito nagpabilin nga gawas nun ang mga Valdenses. Grabe kayo ni nga idea, no? Revolusyonaryo jud para sa ilaha. Kay imbes ang gahom og bahandi ang basihanan sa tinuod nga simbahan para sa mga Valdenses, ang kamatuoran naa sa kayano. Sa gitawag nilag, simbahan sa kamingawan, layo kayo sa tanang korupsyon. Klaro kaayo no, makita gyud ang kalainan. Sa usa ka side, naa ang gahom, mga palasyo, mga trono. Sa pikas naman naa ang simple nga pagtuo nga gitago sa kabukiran. Kinigid ang away, tali sa dako nga institusyon ug sa simple nga mensahe. So, unsa man jud jayay ang naa sa ilang pagtuo nga lig-on kaayo sila. Unsay sekreto? Tara, tanaon nato. Mao ni, ani ang tubag, ang Biblia. Para sa nila, maura jud niyang basihanan sa tanan. Walay lain. Og paminaw mo ani ha, sila ang usa sa mga pinakaunang grupo sa tibok Europe nga naay Biblia sa ilang kaugalingong lengguwahe. Dili Latin ha, gatusan pa katuig sa wala pa ang reformasyon. O gani nga pagtuo, dili ilang kutob sa istorya. Gikinabuhi gyud nila o gitudlo sa ilang mga anak. Ang ilang eskwelahan, mao ang Biblia. Imagine, bata pa lang, gipamemorada ng sila, gipakopya sa mga kasulatan. Dili ni ordinaryo nga pagtuo, no? Mao ni ang nag-umol kung kinsa sila. Pero para nila, ang kamatuoran dili dapat itago lang sa bukid. So bisan delikado kayo sa ilang kinabuhi, nahimo silang mga sikretong misyonero. Ilang gibuhat ang tanan para lang ipakailap kung unsa ilang nakatunan. Grabe ang ilang training, ug lisod kaayo ang kinabuhi. Ang mga bataon, magsunod-funod sa mga idaran, magtiniil lang. Jaintos ang tanan, pero baliwala ra nila tanan. Kay ang mensahe nga ilang ginadala, mas importante pa kaysa sa ilang kaugalingong kinabuhi. Og unsay ilang pinakabililho nga bahandi? Dili ni bulawan o kwarta, kundi mga ginagmayang parte sa Biblia na ilang gikopya gamit sa ilang kamot. Gitago pag-ayos sa ilang mga sinina. Mao na ang ilang tuynod nga bahandi o gipaambit ra nila sa mga tao nga sa ilang tan-awon uhaw jud sa kamatuoran. So, imbes kadlog ug penitensya ang ilang itudlo, lahi ang ilang gidala. Kalinaw. Ang mensahe nga ang pasaylo makuha nimo diretsa sa Ginoo. Kanang singgit sa kalipay, mao nay resulta. Imagine unsa kadako nga kahupayan ang ilang gidala. Pero kining tanan nilang kaisog na ay bugat nga presyo. Kining ilang hilom nga pagsukol sa kadugayan misangpot sa usa ka grabe brutal jud nga pagpanggukod. Mao gid ni ang problema. Para sa Roma, ang simbahan ang final authority. Para sa mga Valdenses, ang Biblia. Mao nga ang ilang pagbarong para sa Biblia giisip nga rebelyon, usa ka sala nga para sa Roma dili gid mapasaylo. Ug ang tubag sa Roma, grabe ka brutal. Naglunsad silag mga krusada, pero dili batok sa mga kaaway sa layo batok ra sa ilang mga silingan. Gisunog ilang mga balay, giilog ilang mga yuta o gipangkinita sila para patayon. Ang sala,
nagbasa sila sa Biblia. Pero di ba na ang ingon nga murag binhi? Usahay gikan sa kamatayan na ay kinabuhi nga mutubo. Ang storya nila wala ra natapos dito sa kalayo, ang ilang kabilin mas milambo pa ug mauna atong tan-awan ron. Layo pa sa panahon nila Wycliffe ug Martin Luther, ang mga Valdenses. Sila na nag-andam sa Utah. For hundreds of years, hilom lang sila ngang nagpugas aning mga binhi sa tibuok Europe. Ug kanang mga binhiya, maoy sa katapusan na mulak ug nahimong protestante nga reformasyon. Mauna, kanigyud ang summary sa tanan. Ang ilang dugo, ang ilang sakripisyo, walay gyud masayang. Nahimo pa hinuon ning abono. Abono nga nagpatubo sa binhi sa kamatuoran nga sa katapusan namunga gyud og daghan. So, balik ta sa atong pangutana sa sugod. Sunsay ginahanglan para ang usa nga simpleng kamatuoran mabuhay batog sa pinakagamhanan nga puwersa. Ang storya sa mga Valdenses naghatag na tugtubag. Gipakita nila nga ang kombiksyon ug ang pag-antos gamhanan kaayo. Ilang gipamatud-on nga bisan ang pinakadako pa nga imperyo, dili jud makapalong sa kahayag sa usa ka ideya kung gihuptan na sa kasing-kasing.